Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Magsuon nga 4 anyos ug 2 anyos nga mga batang lalaki patay human na lakip kasunog sa ilang balay sa Misamis Occidental. 4 ka individual patay lakip ang usa ka kapitan ug 11 anyos nga anak samtang 12 ang samdan human na anod sa gibahang spillway ang ilang gisakyang rescue vehicle sa La Libertad, Zamboanga del Norte. Kapin 2 milyon pesos nga smuggled nga sibuyas gikan China naharang sa otoridad sa pantalan sa Misamis Oriental. 3 ka individual lakip 3 anyos nga batang babae samdan sa pagpamusil ug pagbusikad sa Sharif Agwak, Maguindanao del Sur. Definitely Davao City Tours. Gidalit sa City Tourism Office aron mas mapromotar ang turismo sa Davao City.